Ayaw kalain konsultihan tika. Nga para nako, gahi kaayo ka sama kabagsik og kagahi sa Galleria Independencia. Murag hardwood man tingali ka nga sa imong ka-hard, wa man gyud ko nimo tagda. Maong ang sarok sa asawa ni Humabon, buot na nakong sulubon. Tiaw mo, ni atong 1521, si Juana diay ang pinakagwapa. Sigun kini sa pananaw sa langyaw nga si Pigafetta. Bisag nataliwad-an pa siya topless nga mga dalaga. Ayaw kalain konsultihan ti ka. Nga galaom kung muhumok pud unta ka. Aba naglibog ko kung unsaon pagpa-soft sa hard ni mong heart. Ako ka bang daruhon? Ihumol sa tunaan? Isud sa lusong og lubkon sa alo? Ialig-ig sa nigo? Dayon galingon kuyog sa mais? Lungagon sa kun? Latan pag-ayo? Ayaw kalain konsultihan ti ka. Nga nagduda kung dili lang gahi, apan butasab ka. Imo ra gyung gisnabang akong feelings, nga daw nag-awas-awas nga tubig sa banga. Nagpasad sama sa bulawan ug uban pa. Nga gibarter kani atong panahon ni Humabon kuyog ang puno sa tato nga mga Subuanon. Ayaw kalain konsultihan ti ka. Nga gahi, buta, ug bungol pagyud ka. Kay wa gyud nimo mapaminaw nga sa matag magtagbo ta, kining dughan ko daw tambol o akong magbuto-buto. Mubagting sama sa tililing sa brass master sa South Cotabato. Mukas ka sama sa kwerda sa higalo nga gikitiw-kitiw sa abdik nga mga tudlo. Mutyabaw sama sa kubi nga gitayhop, gihagkan sa ngapil nga nagkibot-kibot. Ayaw kalain konsultihan ti ka. Di lang kagahi, buta o bungol, apan baga pagyud ka. Kaysa dihang wa dama nga ang akong kamot, imong nahikapan, murag dead malang gihapon ka. Apan din hinako, ang imong accidental touch, murag miukiok sa akong espiritu, daw gihablon nga tinalak sa Lake Cebu, o pisyabit sa isla sa Sulu, murabag imo kong nasyat sa taro. Ayaw kalain konsultihan ti ka, nga di lang kagahi, buta, bungol, baga. Duda ko, sama sa simod sa iring, bugnaw kaayo ka. Sa imong kabugnaw, cool kaayo ka kusniton. Tungod wa ra gyud para nimo. Nga bisag na ako, gapa-sweet-sweet gyud ka sa imong amiga. In town, kahapdos sa akong dugan. Murag dami sa eskrimador gibunal-bunalan. Daw gitusok-tusok sa bangkaw nila pulapo. Gitigba sa hait nga pinuti sa katipunero. Gipikas-pikas sa Chris ni Leon Kilat og sa mga Moro. Ayaw kalain konsultihan ti ka, nga taliwa sa imong pagkagahi, kabaga, ka-cold. How I wish nga kung dad-on ti ka sa atubangan sa mga bayaning revolusyonaryo, ang tanan mong mga apan kay ilupad kuyog sa mga apan-apan. Sama sa mga hero, hunk, ug syofo man sad ka. Maong sayang kung dili nimo maamguhan. It's your loss kung ang lami ko nga linutuan, dili nimo matilawan. Kasadungan bisag kinsa nga babae, di ti kailisan kaya nga akong gugma, solid pa sa katipunan. Sorry kaayo kung gisultihan ti ka. Unsa kaag imo karon nga sulayan nga gamiton imong ka-bright, kautukan. Abrihon imong mata, dunggan ug dughan aron imo kong makuyugan. Subayon ta ang dalan padulong sa kagawasan. Hangtod nga ang imong kasing-kasing musabay pagpitik ning akong dugan. Dayon mag-uban ta og hakop sa bulawanong ani. Manglupad uban sa panon sa mga langgam. Likayan. Kapyaan ang kagahi ug kapugnaw. Gakson ang kahumok sa hangin. Hakan ang kainit sa adlaw.